Mibalik ka. Dugay kong nagpapa. Miabot ka. Ikaw? Ako? Dugay kong nagpaabot. Salamat ka niya. Kinsa ka? Kanong ingo sa nagtanaw ko na mo sa salamin. Ako mao ikaw. Ikaw mao ako. Tungod kay gikan ka krako. Nagpaabot ko nimo aron maragiyan niya dito. Ikaw ako ang tagyan niya. Imposible! Patay ka na! Dili na mabuhi ang usik ng patay! Nakita ko na ikaw. Ikaw ang kriminal. Ikaw! Patay ka na, Paulino! Dili na mahimong mabuhi ang pag-usab! Dili ako si Paulino. Ako si Paulo Mariano. Pasyon ko ikaw pag-usab! Haga sa kinaiyahan, malisod tugkaron. Ang misteryo sa Diyos, malisod sabton. Sama sa kalibutan, sa mga hayop, sa mga butang nga may kinabuhi. Lagbas sa kalibutan, ana ang kawanangan nga walay katapusan. Sama sa kinabuhi sa tao, ginaingon nga kinahanglang mahimugso ug mamatay ang usa ka kinabuhi. Sud sa 45 ka milyon kagatuigan, una moabot ang maong kinabuhi sa iyang kinutuban. Ug matagtuyok sa panahon, moabot ang panagtakdo. Sa takna, ang kahayag ug kangitngit. Sa kinabuhi, ang urong sa kamatuuran. Urong, sugilanon ni Cora Rosales. Direksyon, Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Dalit kaninyo sa Super Radio Production Center. Karon sa atong sugilanon, urong. Oh, dali, magaw sa dinig, dali. Hinay lang. Ay, naguyuras, Paulo. Upo ba yan ang giatake? Okay na, Naji. Kung sa itong gisulti mo? Ha? Si Sir Servando. Siya ang patay siguro siya. Imposible na. Gipusil siya. Fatal ang pagkaigo sa bala. Dili siya mabuhi sa mga samad niya. Nasamda ng iyang kasing-kasing. Nakita ko. Isapungan ang iyang ilong upa basamtang samaran siya. Oh, Paulo, nahibaw kong may kasuko ka kang Sir Servando. Maong na-focus kaniya ang tanan nga gusto mong huna-unaon. Nakita ko. Oh, kalibtiyo na sa Sir Servando. Ang importante ang dapit kung hain dadas mga kidnapper sila si Mian o si Asusina. Kana ang hatagi og focus. Mahimong sayo ang kamatayon sa gwardya. Pero ang iyang mga samad, sigurong magkapatay niya. Pero maabot kita diha sa atong investigasyon.
Sa pagkakaroon, ang importante nga mabawi na to si Mian ug si Asusina. Hello. Usap berita, Stevie. Ha? Gibalita na kita mo? Oh, natural. Gago. Gibalita yun. Huwag niya. Di pa ko kalisyo karon. Mangita kong timing usan yung mga bayuda. Kumusta ka na? Nawas Mian. Ug si Nanay Asusina. Oh, nahibaw ko, anak. Maubitaw niya. Nahibaw ka asas ladad. Oh, nahibaw ko. Dali, anak. Atuon ka sila. Pagdali, kinahanglang makuha mo sila. Unhan ka ang mga dautan. Dili na kinabutan nga mahitabo kang Mian ang nahitabo na ko. Muban ko ni mo, ma. Muban ko ni mo. What mo din? Tuwa tinggal CR. Ubangon ko. Wadop ko CR. Wa mo di kasirhin ni bintana. Bantog ra, mura ko gipanuhot. Kusog ang hangis gawas. Sirahan ko na. Be, sirahan. Uy. Paulo? Saan ito pa ikaw? Pagpasok ko siya. Asa ka? Si Paulo. Ako magpason. Tuwa, naglakaw sa daan, nagpajama. Unsa? Tingali, nag-sleepwalking to. Datog, tingali, maligsan to. Oh, dali ah! Paulo! Bay! Paulo! Magpatabay! Bay! Magpatabay! Bay! Bay! Dali, padablin. Saan ba? Baka matay ka? Magpaligis ka? Dali. Sorry kayo, bay. Nag-sleepwalking akong kauban. Hira. Kuyawan ako ni mo ba, yoy? Kunwa pat ka madali. Basig, baligsan juga. Di ka na may tabo. Asa ka dili? Luwas ko. Kauban ko sa mama. Tarong ganit niya, bay. Nalibawat lang akong balibo ni Mura. Ngano ko taon nga luwas ka nga kuyog ka sa mong mama. Mamatay noon ka aron magkauban mo. Dili, bay. Dadon ko niya. Oo, lagi. Dadon ka sa laing kalibutan. Dili laing kalibutan, bay. Dadon ko niya sa limutang hanimian ug ni Nanay Asusina. Usa?
Abot mo ipasabot nga patay na sila. Usa? Dili ka may tabo. Bay, ang imo mong gipanulti. Wa mag-ingon sumama nga patay na sila. Ingon siya, kinahanglang luwason na mo sila. Aron di ko nung maparehas ni Yasmian. Sa sunod gani, ayaw ko pagkanga. Mora ni paagi nga matultulan ko Smian. Natuglisig balik. O ba? Kabantayan na nito, Hana. Pero, mituo ko siyang giingon pa. Noon sa? Yung may nakita siya. Iya ko nung mama. Ug dadon ko nun siya sa naimutangan ni Mian. Unsa? Suwayan lang ko nun nato pa. Nga, kung maingon na gani siya inaan na pag-usab, di lang nato siya pukawon. Sundan lang yun nato kung asa siya paingon. May dakong kaso kami sulbaronon. Ay nalang kong apila ni Ana. Unsur? Oh, di ka sa among kwarto. Oh, Paulo? Paulo? Uy, Naunsa bang ni anam sa disahog? tanawang iyong mata. May konvulsyon. Paulo! Pagbata! Pagbata, Paulo! Natultulan ako. Ibaw na ko. Ang unsa di ba ano, ha? Bay, kay Diyos, magkuha ko tubig. Tala, sir. Paulo. Nagkatultul ako. Hais na dada. Ha? Bay, imnao. Sir, tala. Kung dili ka mukuyog na ko, ako na lang mo ito. Raji, mukuyog ka na ko. Asa man? Sa nimutangan nila niyan. Ugasa man kinindapita. Sa Di Diyos apartment sa Lahog. Naas sila ibutang dito. Sa apartment. Paulo. Pa, tala. Ponda yun nilas, Paulo. Wa may muwa kung wa dito ba? Pero kung tuwa, sulban ang problema. Okay. Saligan ko ikaw ni Higayo na, Paulo. Manawag kong back up at doon ta ka na dapita. Oh, karon ko mo na. Pero gusto kong makita ka ng tiguang. Ang nahibaw ka na sa buhaton mo. Hinang, dili ni mahimo. Kinalaman kita tagpaagi magkagawas din Asa man ta mo agi? Naay gwardya sa pultahan. Ug dili sad ta makaagi sa bintana, may mga rihas. Sa banyo. Ha? Bahala ka, pero Mian, kinahanglan ikaw ra ang muuna sa pag-ikyas. Unsa? Okay ra ko. Usa pa maglisod ko sa pagkatkat kung pananglit man, may agianan ka. Kinahanglan nga una kang makabiya din, Mian. Nakasabot ka ba? Importante nga makagawas ka din, Unya, sultihi sila. Aron kuhaon ko nila din, Tanahon ko una kung may kaagian ba ko. Muato ko sa banyo na. Makaagi ko. Lisod kaayo. Taas din ang ato na matangay. Ayaw ka bala ka, Mian. Atagan na tang paagi. Kalma lang, Mian. O ba ni hinuon ko sa pag-ampo? Uy! Ikaw! Ako? Ikaw. Huyog na mo. Asa ninyo siya, dada? Ibalyan na mo siya kwarto. Murag
Huot mo din eh. Gusto na namang magkomportable mo. Okay na mi din eh. Mag-away mi din eh. Ano na lang siya? Dali na! Ano niya siya pasakit eh? Dili siya masakitan kung dili mo palag. Dali na! Dali! Okay na ko, Mayan. Eh. Okay na ko. Ayaw kabalakan ako. Kaya na! Okay na ko. Anong miyunong ta? Na mga kauban ko. Pero kita mo sa flashlight, mo na yung dapita. Anhita mo na ako. Oh, morning Lapita. Mga bagong apartments. Wa pa mo ng uban. Ugwa pa na nagpuyo. Nasa niya. Nabiligos na rin. Albati ko. Paulo ay paglakawan. Nagsabot na kitang daan nga kung moabot na din kailangan magsunod ka sa mong gusto. Kami ang eksperto nini, mao kinahanglan mo sunod ka. Okay, pilay na kita ninyo. Unom ngadto sa pito. Ug hayan may mga kauban pa. Okay. Ha? May kutsi sa tungod? Okay. Unsa inyong posisyon? Okay. Bye. May mga tao. Ug may sakyanan. Ang sakyanan nga gigamit sa pagdagit kamayan. Hayan na sila diha. Si Sir Servando. Daan pa ko. Sa may sunod nga mahitabo, mga higalan nunti ang matagyugto ni bagotang sugilanon nga naguluhan. Urom! Sinuat ni Cora Rosales, ubos sa direksyon ni Susan Perez Alinio. Musika, Bernie Pilapil. Recording technician, Achilles Hazan. Dalit sa Super Radio Production Center.